kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isda utan ug salagon, ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Lahi ragyod kaayo katong sa una ug karon, kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon.